Alaot gayud kita, kung dili nato mapakita diha sa atong inadlaw-adlaw nga kinabuhi, diha sa atong pagtratar sa atong isig katawo, ang atong relasyon sa Dios. Maayong adlaw mga hinigugma sa Dios. Kininausab si Padre Ryan, nagdapit kaninyo mamalandong kita sa pulong sa Dios. Sa atong ebanghelyo karong adlaw, miingon si Jesus, pagkaalaot ninyong mga Pariseyo. Apan kinsa man kining mga Pariseyo? Kasagaran maghuna-huna kita, kinsa maning murag Pariseyo sa atong palibot. Apan sa pagkatinuod, ang Pariseyo mahimong ikaw o ako. Mahimo kitang Pariseyo kung magsalig kita, nga nakatuman na kita sa mga buluhaton sa relihiyon, apan matud pa sa ebanghelyo, nagpasagad kita sa hustisya ug sa gugma sa Dios. Musimba tuod ta pero tikasan. Magrosaryo tuod ta pero himantayon, tabian ug chismusa kaayo ta. Kusog kaayo ta mo donate sa simbahan apan wala kita muhatag sa igong sweldo sa atong mga katabang. Alaot gayud kita, kung dili nato mapakita diha sa atong inadlaw-adlaw nga kinabuhi, diha sa atong pagtratar sa atong isig katawo, ang atong relasyon sa Dios. Hinaot-unta dili kita sugaton ug panghimaraot sa Dios sa katapusan sa atong kinabuhi. Hinuon mo ingon siya kanato, dali kamo mga bulahan, dawata ang kabilin sa gingharian nga giandam alang kaninyo, sukad pa sa sinugdanan sa kalibutan.